DXDC Radyoman Report. Ipasaka ngadto sa korte ang kaso karong adlaw batok sa drug personality na ilang Joseph Brian Subido Chua alias GB 41 anyos taga Pioneer Drive Barangay Wilfredo Aquino ning siyudad sa Davao human kini dakpan sa gikasang nga bypass operation sa Talumo PNP din malampuso na palitan og mga illegal nga drugas sa gilusad nga joint bypass operation alas 9 kagabi sa nasangpit nga lugar. Base sa report gikan sa Talumo Police Station kasong kalapasan sa RA 9165 kung nga comprehensive dangerous drugs Act of 2002 ang ipahil batok sa suspect. Na-recover sa mga otoridad gikan sa posisyon suspitsado ang duha ka pakiting nga gituang shabu nga mutimbang og 2.77 grams nga dunay street value nga 18,836 lakip na konpiska ang usa ka cellphone og 1,000 bypass money og mga illegal drugs para pernalya. Gilusan ang operasyon gipangunahan ni Police Captain Alfred J. Caminadi kauban ang mga personahe sa Sikan CMFC ubos sa direktang pagdumala ni Polisa Colonel Randy Sampalod ang first commander. Ang pagkasikop sa suspect kini kabahin sa mas gipakusgan nga kampanya sa PNP batok sa illegal nga droga ngadto sa ilang area of responsibility ubos sa pagdumala ni Polisa Major Rosario Aguilar ang hipi sa Talumo Police Station. Gikan sa Talumo Police Station kasama mo sa balita ug serbisyo publiko Radyo Mandon Pulayaw Tatak RMN. Tatak RMN.